Haba kayong mga manok mga inday. Tigil ka po tulog video. Kautan day ko. Para paniod ko. Daanan din ako pamahaw. Kaya ako pamahaway. Ma, panin yung sita. Ako isagol sa ginamos. Oh, kahinaya mga inday. Kusugar po sa kayo rin. Pitik-pitik. Pisik-pisik. Ang giutan mga inday, dabong kalabasa, okra, og alog, batig, kamunggay. Wala akong giutan. Isubakan na kag sardinas. Baka na kag sardinas ang akong utan. Lawan ko. Tapang man. Kuna na to ganang asin. Isa daghan nun kay. Pagsuwa bay ka ginamos. Gamay lang, gamay. Nga. Lami ita ni buwad. Wala may buwad. Nakoy buwad ko man. Kagmay ba katong tangan ng kamatis kanang bulinaw. Lupoy o bulinaw ra. Aw tugnos o bulinaw, lupoy o tugnos akong buwad. Ori akong buwad. Tangan na nina ko magpares ko ginamos na kamatis ra. Isang katagtauran kung malana itong asin. Ito na. Kina ang timpla. Lami. Saan kong buhaton eh? Ah, lamas. Kalimot ko. Lamasan ako o Bombay. Uy, Junrel, yeah. pangaliguan ng mga bata. Yeah, na ay nagtawag nimo. Yeah. Na ay nagtawag nimo. Uy. Subak na ko. Ito lamas ba? Tanglad. Ah, kainit. Sa pakis ng gimugang, umari ang nagpapadam. Tabag. Ang anok-anok pa na inday kay. Taon ba? Nani eh. Naidabong. Dabong og sa gulay. Luto na. Kuha na lang na ng kuanan. Pati yun. Hello. Ah, I share okra. ah. Hey, let's play. Mga salitan pa ako. Pang bata, masali.
makaon ako. O pero taon lang sa kay magkuan pa ko inom buog nilaga nga kamunggay o kuan tanglad o kuan samdahod kerbal ba kay tambal man na sa mga kalawasan. Thank you for watching mga inday.